Ani may mong kanon. Quaker oats, itlog. Kaog pa nagsa. Itlog. Itlog po, doon po kamukaan. Gabi eh. Huwag man po kamukaan gabi eh, itlog. Diha, gibutang. Abi kang duho ni mo, huwag kamukuan. Palit ulit itlog na to. Ha? Palit ulit itlog. Good morning guys. Nanay basing. Ano na oh, kortina guys. Samok-samok ang bana. Sa ilang kanon. Pili na magbilang pagkain guys. Doon kayo sakit man. Panahe guys. Dali atong panahe kaya na maka-korta. Kortina ni guys. Ang tahi.
cm ga 100 ang kataas. 100 cm po ang kataas. 250 cm ang haba ang kataas is 100 cm. Mabaya din ni guys. 50 na kada isa. Ano na naman. Ano guys? Thank you for watching guys. Na vlog. Mura na yung vlog karong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Inaabot kayo. Subscribe.